mga untulangan mga tao. Api aging kaya saturan na ipragsiya ko niron. Subhanallah, subhanallah. Kailan nyo aging kaya Quran nakakaptanakan kate. Berarti ano sa suratul Ibrahim. Ito na ipitira Allah sa suratul Ibrahim. Ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Antum na aging kaya mga barahala sos kanunab siba niyo. Giya sukatiru o Ibrahim alaihi salatu wassalam si ikiyama yan. Na ayakatiru no Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Na tigina marra Ali radhiyallahu anhu ala syahib syatranj. Siya gudano mga Ali radhiyallahu anhu mga tao mga pasasator. Na uriano kiyo makira no Ali nato na ipitero yan. Ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Antum nariyan ka mga barahala sos kanunab siba niyo. Pangadagan niyo sa dictionary. Anto na ipitero na barahala. Terma barahala muta tamathil. Na ayaw patiro na barahala, o kapakamuin yan sa kasabutin niyo na paganayron na romuro pa sa agama. Na upama kasi ko Muslim, na ayaw tanda sa romuro pa sa agama katano na ulan ang matatagun. Na ilan yung nasaturan kaya dato na cross. Romuro pa sa agama cross. Agiyong ko tadatoon. Kenapa matag bidak, kenapa matag tiir, kenapa matag matindo, kasunod-sunod toon, na cross ang matatagon. Ikadua sa tanda barahala na piyag taw-taw ang manusia ago piyag taw-taw ang binatang na koto sa kuda piyag taw-taw ron. Nanto na pa niptirong tanong. Na. O magnunod ka man ko hadis yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nanto na ipitero itaros tanong yung mutang tiro walik. Nanto na ipitero Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Nanto na riyan tigin ang kaedang aniyo mga barhala sus kanunap di niyo suatan. Na. Napakarayagan tan. Bitero Abdullah radhiyallahu anhu. Tigina inna shaddan nasi azaba yawmal qiyamati syahibu syatranj. Ayamita taraluha siksa anu Allah sa alungan na mauri na sumanga tao minit tarala sububian ko kasyator. Liay yaqulu syah tapasi adnahon. Sababat tingin Nabi sallallahu alaihi wasallam ko din kakatiro sa syah. Kayang bebe na sa kanya mutaha na mindud siya mo tadi nga di isyator. Mat miyatay ka. Gip siya rin ang abas sa samat na kanabay ni basa manana ko Arabik. Syah mat. Kayang bebe ang guska miyatay ka. Sumimbag sumala ka. Wamamat damatay. Katal to, binuwa ka na nga namat hindu ka. Ay bunuh ka saan ka iya datu ka. Tika daw mga kutel, da nga mabunuh ka, dia pa akan mabuha ka na tiir ka. Saan nga na bunuh ka, saan nga datu ka. Wala ka diftara lallahi kadhiba. Nasa benar pala ka nubuk ka gadwa ka tao si ikwallah. Ay bubkabal sa nina, miyatay ka, tininggus ka. Na dino di pa ka papatay na kayo. Di benar, adi ka numamara ka sa betir unyo. Subhanallah. Subhanallah. So Abi Hurairah radhiyallahu anhu na bitero yan. Ato na bitero Abi Hurairah radhiyallahu anhu, fa idza marartum bi sahibi syatranj fala tusallimu alayhi. Igira siya gudan niyo sa mga tao mga pasasator na uban niyo siran pasalama. Fa innahu famathaluhu kamathalil kalbi yashtamin al-awam. Ka mga tao na naya kasasayanan niya na aso apdiran pagda sa naging kuntatulan. Subhanallah. Na kenapa malah bicara saya? Gibu dia kan kapapakaya ko sa aturan, dia kan tatarimaan. Nasakan na halal, rakagapakaya kan na bargain. At yung kabila ka sa aturan sa sulda masjid, tani ka pa kasi merda na sa aturan kakapliwa ko. Udi naman lokom sibuloy, sa iknang isatur, takaba ko katerangi. Subhanallah. Ini pakala isu siya nga pantag sa aturan. Masakit yung nangot nakaparambitawan ko Allah. Ini wahi. Mana wahi na initurun revelation initurun wallah sasaturan ku Adam na basta mabutuas wahi apun ku Allah na subuan. Subhanallah. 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 Sugala mo ko mga nabi na mga subuang kiran wallah ka suwagi sunabi na kanabatan no lagid anormal manusia. Kasunabi na apya so tagin na panyan nakagya ka mo ito na di ibuli asuguan nun wallahu ta'ala. Ilan naman ang tatagin na po ni Ibrahim. Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk. Sa suratul Safat.
Hai karitang ku atiga na Nabiullah Ismail. Na mele akan ko turugakan. Ko kata tagid dia kan kata tagid apa? Inni azbahuka sumbali na kasaka. Naswata nasisisa kanya kamu to nalupa hijja sa Saudi Arabia. Nasumimbag mamuna tagid pa ya abati if'al ma tu'mar satajirni insyaallah minasyabirin. Hai karitang ku hai amaku nang gulaw-ulang ka so kasumbali ang karang nating Ismail. Kami ka pantang ako keton karang so kapantang mo guys wallah. Ano pa na kali sa so Ishaq. Po namin isabi na so Ishaq. Na udi ka purat ya sa giyang katin diga so Nabiullah Ismail imiya sumbali. Kasi ka makayon kuro ko mga Yahudi so Ishaq. Nakana pa na ba margan. Apyan na ka di pa ko siya tiga siya ko kumakayon ko ten digo mga Yahudi imiya sumbali na so Ishaq. Biya pasan. Kakana ba hindi pupulay. Aging kaya lagi de. Subhanallah. Subhanallah. Yung adikan diskas sa sagyang kaya pantag sa mga bay, tabi, relaya ko niyo, nagunilaan tanong wallah. Asa mo ba'y nagkapa kaya bubus niya, so ikaw gati na patulan, baka nakalaki adarwa ka. Baka nakalaki adarwa ka. Kaanred ni kagya ka mo ito nagyan no, lalong tabi, rilaan ako ang mga bay, pumakinag. Natingin nagkapa kaya bubus na ka, nabubusyangan. Kakatanaan na ulama miya kayo. Subhanallah. Subhanallah. Pemuli nang gak miaswa. Subhanallah. Miyan mga tao din kaya ka na haji na adna uli amin na haji kaya mo suras ulumi kumusiran. Naman isa mamuna baka masama din na natingin na ba so kayo makakurasul ka makakumus kami. La hawla wa la quwata illa billahi. La hawla wa